Problema sa gatambak nga mga basura sa nagkadaiyang dalan sa Cagayan de Oro City, nagpadayon. Usa sa ginatumbok sa LGU ang nagkadaghan nga gahimo ug illegal dumping. Hinuon, bidding alang sa bagong garbage collection contractor karong simanahan na daw. Ani ang report ni Cyril Chavez. Gatambak nga mga basura nga anaara kilid sa dalan, kilid sa mga panimalay, ug bisan asa pa nga mga lugar. Ingon ani ang sitwasyon karon sa nagkadiyang barangay sa Cagayan de Oro City tungod sa padayong problema sa pagkolekta sa basura sa syudad. Matod sa Clenro, kinahanglan ang 40 hangtod 60 ka mga garbage truck trips sa matag adlaw aron mahurot gyud ang tanang basura sa syudad ug mahatod sa landfill. Butang nga dili pa mahimo karon, sanglit wala pa'y garbage collection contractor ang LGU. Ang gakolekta lang karon ang mga truck sa LGU, truck ni Mayor Uy, ug ang pipila ka mga truck nga ginapadagan sa kanhing contractor, rason nga gatambak ang basura. Kalasiyad tungod sa usak adlaw gali nga madilig daghan na. So how about more nga ang atong collection limitado tungod kay volunteer naman lang gud citizen nga pila lang ka truck yang dagan. Usa pa sa nakasamot sa problema sa basura sumala sa Clenro ang illegal dumping nga ginahimo sa pipila kung asa ginadala nila ang ilang mga bultong basura sa mga bakanteng luna bisan dili kini designated area. Pwede ra gyud nga nalay makita to kung may plate number sa iyang sakyanan nga gamit aron nga sayon pagpangita. Sumala sa Clenro, posible na kuno kining masulbad sunod semana ug magsugod na ang bagong garbage collection contractor nga mapilian sa Bids and Awards Committee. Ang bidding karong September 20 ipahigayon para sa contractor karong 2025, samtang laing bidding na sab karong Oktubre para sa contractor sa tibuok 2026. We hope nga once nga mahuman ang bidding amo na mahanyo og gusto mo daog nga magsugod na diretso kuhala og the ongoing bank processing. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.